gironda sa mga operatiba sa PDEA Bohol Provincial Office ang usa ka drug den nga nahimutang sa Purok Utso, Barangay Kugon, Dakbayan sa Tagbilaran alas 6:07 sa gabi niadtong Martes nga may resulta sa pagkasikop sa tulo ka mga tao apil ang ilang target. Ang Regional Director sa PDEA 7 nga si Joel Plaza miila sa dinakpan na nga maoy target sa operasyon nga mausab ang nagpadagan sa drug den nga si alias Ray, 31 anyos nga residente raw usab sa maong dapit. Lakip sa nadakpan ang duha ka construction worker nga naatlan nga naghingos og shabu sulod sa drug den nga silang alias Romulo, 39 anyos taga Carmen Bohol, og si alias Jonathan, 33 anyos nga taga Danao, probinsya sa Bohol. Nakuha sa mga sakop sa PDEA Bohol ang 12 ka mga pakete sa gituhang shabu nga motimbang sa 290 gramos nga dunay average market value nga 136,000 ka pesos. Apil sa nakuha sa mga operatiba ang buy-bust money, cellphone nga gigamit sa transaksyon ni alias Ray o ubang ebidensya. Ang mga nakuhang shabu giduso na kini ngadto sa PNP Bohol Forensic Unit Laboratory alang sa himuon nga chemical analysis. Matod pa ni Leia Alcantara, Information Officer sa PDEA 7, nga duha ka semana nila nga gipaubos sa case build-up ang maong drug den, human sila makadawat og report gikan sa kasiligang tinubdan. Giingong makabaligya si alias Ray og 50 gramos nga shabu matag semana diin diha ra usab sa drug den gamiton ang illegal nga drogas bugti sa bayad niini. Giandam na ang kaso nga ipasaka sa PDEA patok sa mga suspitsado. Morning Cebu!